pinati o minahal kung matalom nun. Okay. Then napunta sa BDO Maasin. Magbayad ta og an guys o PLDT niya. Di na ta dire. Ano ato ang update dire sa BDO Maasin. Okay, mo ni guys nata sa Maasin City karon. Nagbayad o PLDT sa matalom sa accounting guys niya ano nata sa Maasin City guys. Init no, daming inita diri niya magbayad ta sa ato ang PLDT diri sa BDO Maasin. Okay, mao ni update o kay mobalik ra ta dayon guys manog bayad. Okay, welcome to BDO Maasin City.